demonstrating them in their lives. Walay kalainan sa gisulti sa sinsya nga mura siya gitawag nato nga inchworm pero dili siya worm. Walay kalainan sa gisulti sa sinsya nga ginya pig pero dili siya pig. Walay kalainan sa gisulti sa sinsya nga matud pa nga din a flying fox but it is not a fox. Ug mao kini matud pa magkaigsunan ang makita nato sa kinabuhi sa tao. Our consideration this morning, palayo kog abli sa inyong Biblia nga makita sa Lucas 13:22-25. Mauni ang atong pagtuon mga pinangga kong mga igsoon. Unsa may giingon diya? Do all you can to go in. By the narrow door, a lot of people will try to get in, but will not be able to. Kita mo na. Nga kung ato lang taon mga pinangga kong mga igsoon, tinod, all you can to go in. Apan dili tanan matupa magkaigsunan, maoy makasulod ni ini. You know, the wider context describe it that many people believe that Jesus was a prophet and a miracle worker. Not many believe that He was the Savior, the Messiah. Most people did not repent and believe in Him. So kung ato lang taon mapinangga kung mga igsoon, base ni ining gitawag na to nga hulagway sa Kapitulo 13, magkaplagan baka kana sa atong kapanahonan. Ya kung ato tanawon ang maong nga wider context ni ini, pagkadaghan gayud ang nagto. Pero matod pa nga din nagayon sa unahan, most people did not repent and believe in Him. Mao kana magkaigsunan. Someone having noticed that only few people follow Him. Mao bitaw ang pangutana nila nagingon, Lord, are only a few people going to be saved? Gamay ra ba yun? Ang maluwas. Kana nga pangutana mga pinangga ko nga mga igsoon. Usa kana ka pangutana nga din. Kitang tanan. Ato giulagway kung kini nga gitawag nato nga pangutana. Masiguro ba ka nato diya sa unahan doon unsay mahitabo mga pinangga ko nga mga igsoon. Jesus did not answer the question directly. Niya na sa panahon niya siya nakadungog. Instead, He said, make every effort to enter through the narrow door. Ano siya yung recommendation? Make every effort to enter through the narrow door, because many will try to enter and will not be able. Mga kaigsunan, ato pamalandungon pag-ayo kung unsa ang gusto sa Dios nya din ipabot ka nato. Ngano ka? Why not be able to? Ngano nga dili man sila makahimo sa pagsulod niini? The way of Jesus is marked with restrictions. Ang dalan niya iya sa Ginoo ato gayong hinumduman, ato gayong timan-an niya din pagkadaghan gayud ang gidili niini. It is narrow because it respect the rights of others. Ikaduha, it based upon love to God and His principles. It forbids retaliation, hate, lust, and judgmentalism. O ang ikapat, it commands His advocates to be merciful and peacemakers. Mga igsoon, it respect the rights of others.
ato bang girespettahan ang katungod sa uban? Will try to enter and will not be able. Mga pinangga ko may ison, please be serious. Nangalagad ta si Ginoo sa taas nga panahon. Ang gisulti sa Ginoo, make every effort. Panahon sa Sabado ni ata, panahon sa pinimbahon na ata, nagbalik ta, nag-uli ta sa atong ikapulo, kanunay ta nag-support sa buhat sa Ginoo. Ingana ba ta kaseryoso magkaigsunan sa atong pagpangalagad sa Ginoo? Pero unsay giingon sa balaang kasulatan, will not be able. Di gyud sila makahimo sa pagsulod ni it respect the rights of others. Lisod ba? Sayon ba? Nga atong gitawag na to respetuhan. Kining gitawag na to nga katungod sa uban. You know, America is the land of freedom. Di ba? A land of liberty. And the fruits of liberty is within the nation. Mao na'y bunga sa gitawag na to kagawasan. O tungod sa mao nga gitawag na to kagawasan, mao na ang naghatag og hulga sa nasod. Threaten our family, threaten our church, and threaten our faith. Kining gitawag na to nga dunay kagawasan. Will try to enter naningkamot nga makasulod, nang ningkamot nga makahimo, pero atong hinumduman mga pinangga kung mga igsoon nga din, kana resulta kana sa gitawag na to kagawasan sa konsensya niya nahulga. Karon, liberty of conscience strengthened. Sa unsang pagi? Ato bang gisulayan? Is it blessing to the Lord if people of God incur that? Malipay ba kaha ang Diyos magkaigsunan niya din ang makatawhan sa Diyos ana matulba? Nabukusan o kining gitawag na to nga nalikusan ni ining gitawag na to nga utang. Magisgot ta magkaigsunan. Kaya nga to din tiniuray ni nga to pagpangalagad. Og di po ta magtiniuray sa atong pagkinabuhi din sa yuta. Basig unya magkaigsunan niya din. Sakto ang giingon sa kasulatan daghang naningkamot apan dili sila makahimo sa pagsulod. Unsa giingon sa Dios? The Lord does not take pleasures in your distress. Dili malipay ang Dios magkaigsunan kung iyang nakita nga din. Unsa kakakaron? Unsa ang imong gitawag na to nga reaksyon? Unsa ang imong pagbati? Nga naman, mao ni ang may ito, you ought not to allow yourself to become financially embarrassed. Dili ba ka maula ko? Nahangtod karon wa kakabayad. Dili ba ka maula nga din hangtod karon pila nakakatuig sa pagpangalagad sa Ginoo, dunay nagtangag magkaigsunan nga gitawag nato nga utang. O sa giingon sa Dios, you ought not to allow yourself become financially embarrassed, for the fact you are in that weakness weakens your faith and tends to discourage you, and even the thoughts of it makes you nearly wild. Dili ba ka tinuod magkaigsunan nga mao ni ang atong pagbati hangtod ni ining panahon na mga kaigsunan. Unsay gisulti sa Ginoo? Nag-iingon ang Diyos, which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves in sheep's clothing. Diba? Sabi ninyo mga kaigsunan, ang worldly schemes biha mga kaigsunan sa kalibutan,
makaginansya mo. Doon na ba'y nangutang, aron niya din ilang i-invest, aron niya makadaginan siya silag dako. Di man ta ka-invest diha, o di man ta mangutang. So nangutang, aron niya i-invest. Di ba? Unsa giingon sa kasulatan, which come to you in sheep's clothing. Grabe ang analogy ang Biblia, no? Muduol na ninyo, maingganyo ninyo, mo exploit ni siya og tao aron la mga din. Aron niya ikaw madani tungo sa dako nga presyo. Di ba? Mao kini wolf in sheep's clothing. Dili baka kana magkaigsunan nga din ato na matigdan. You know, credit cards can be disguised wolves at the door. Kinsa may credit card ninyo, may pa mo, kahit kami din wag yun. May man sila matupayan la, ila man ang katungod niya sila makawaton og credit card. Di ba? Pero unsa, credit cards can be disguised wolves at the door. Today, I won't be taken in by gold, platinum, or even titanium. Di ba nga ang offer sa kalibutan? Unsa pa'y lain, ikaw mo nalang magdugang. Kung sa'y gi-offer sa inyo ha, nga makagain mo nga din ang inyong gitawag na to nga gibutang diha, pero tinang dako sultihan ko kamo mga kaigsunan, nga niining panahon na, mao ka na ang gamiton sa kaaway, even our ministers, dili gayon makalingkawas niya na. Kadagang pastor nga nangailad unsa pa ka ang iyano nga membro sa iglesia? Mo na maingon na dayon ang membro sa iglesia nga din. Si Pastor Bitaw. Di ba? Mao ka na mga pinangga ko mga igsoon. Nga din ato gayud pamalangdungon nga din, many will try to enter. Yes. Pagkadagahan gayud ang nagsulay ni ana. Nga gusto sila nga makabaton o ginansya nga hilabihan. That is liberty on conscience written. Mga binangga ko mga ison. Ikaduwa, na kung doon natay kagawasan sa atong konsensya, kana siya nahulga tungod sige tawag na to nga, tungod kay ganahan magyuda nga musugal. Diba? Is it right to incur gambling? No. Ngano ka? Abi ninyo magkaigsunan, bisa kung saon ninyo og tago-tago, na makita tagit mo ba? Kaya nagig ko'y nakita, nga dito gud, all gyud sa entrance. Nagkuha siya og, ang sitana, talian siya nung naana, kanang kuhan diya sa luto. Mayog yun, ako rin na ulaw, nga pastor. Nga ang tigulang sa iglesia. Dalis bukid nun di ko matos kustal. Nagtali-tali siya. May na lang, nga maswertihan. Pila ka milyon. Mga kaigsonan, pastil lang. Nga naman, nga din, dili maayo, nga din kita malambigit ni ini. Yan ang mga pinangga ko nga mga ison. Unsay giingon, they are caught by foolish and harmful desires. Kita mo na? Unsay giingon ni Sister White, they are caught by foolish and harmful desires that drag them down and destroy them. Kita mo na? Mga ato pamalandungon magkaigsunan kung unsa ang gisulti sa balaang kasulatan. Dili baka nga din kini siya usa ka gitawag na to nga tinuod nya kinabuhi nya ato na sinatian. O sige ingon ni Sister White, these amusements open the door for great evil, have an exciting influence, producing in some minds a passion for those plays which lead to gambling and dissipation. Mga pinangga kong mga igsoon, mao ni siya ang gitawag na to nga liberty of conscience. Nga din mo'y naghasol
sa atong kinabuhi niining panahon na. Unsa gingon? Mato pa great numbers of people have found gambling to be habit forming. Many have become enslaved to it with disastrous consequences for themselves and their families. Busa nining kabuntagon. Mamalandong ta. Kung kana hangtod baka nining panahon na nagpadayon pa baka ta niya na. Ikatulo, is it right to pray too long? No. Ano ka? Ha? Kagawasan ni mula nga mainampuon. Kagawasan nato na diha nga din katungod nato nga din dasigon ta nga din pagka mainampon. Apan ang pangutana, is it right to pray too long? No. Kung sa may gingon sa alagad sa Ginoo. Ha? God does not require us as we assemble for His worship to make decisions tedious and wearisome by remaining bowed quiet a length of time listening to several long prayers. Kita mo na. God does not require us a lengthy of time listening for several long prayers. Testimonies Volume 2, page 577. Okay? Mao kana mga pinangga kung nga mga ison. Unsa pagyod? Ha? Testimonies Volume 2, page 578, again, 1 or 2 minutes is long enough for any ordinary prayer. Pila ka minutos? 1 or 2 minutes is long enough. Ano na gawari ka particular ang Dios pinaagad kang 60 white nga mag-ampo tamubo ra gyud? Ha? Padayon na to. Christ impressed upon His disciples that the idea that their prayers should be short, expressing just what they wanted and no more. Kuna. Unsa imong pangayoon sa Ginoo, pananglitan karon sa Sabbath School. Ikaw mag-pray. I-pray nimo ang Sabbath School program. Ay na pag-pray tong uban dito. Kung ikaw po mag-pray sa hour of worship, ang imong i-pray ang hour of worship rapod. Kuman. Kung ikaw mag-pray sa kitawag na ito nga pastoral prayer, i-pray lang. Ang imo lang nga part. Ayaw nag-i-mention tong uban pa dito. Kay kadugayan niya na maglisod kag landing. Kuha ninyo, sabot ka sabot, niya ang imong inampuan, maglibot-libot na, kay maglisod kag landing kung asa ka mahuman. Eh? Oh, sa pagyo, they are made no account of in heaven. Angels of God wear it with them, as well as mortals who are compelled to listen to them. Dalimang kaniya na. Unsa di ay? Ang ato pag-ampo nga taas, wala na'y account dito sa taas. Kay mismo gani ang malulunda apo yun. Unsa pagkaha ni mga tigulang nato din may ison sakit ng tuhod. Og taas nagampok. Di ba? Oh, do you think nga sa imong pag-ampo nga taas? Sakto lang paminaw atong naay arthritis, naay sakit sa tuhod. Tano, pag mag-ampo na, gakuriit na ang makindog. Tungod kaya iyang pagbati na kay dili mayo ang iyang pagbati mapinangga kung maigsoon. Okay? Mauna! Busa! Unsa pa yun, Gingo Testimonies, Volume 2, page 578, all should feel it a Christian duty to pray short. Unsay duty sa Kristohano, sa mga Kristohano? Kinahanglan nga bubo ragyod. Tell the Lord just what you want without going all over the world. Kita mo na. Eh? Testimonies Volume 5, page 201, nag-ingon ang Diyos, when you pray. Ang siyang gingon. Be brief. Come to the point. Mo, kini mga pinangga kong mga igsoon, many will try to enter.
And this is the liberty of conscience written niya naman. Tungod kay ang ilang pagbati, ang taas nga pagampo, okay. Pero dili di ay mga pinangga kong mga ison. Kay dunay formula nga gusto sa Dios nga ipasantop ka nato nga ang pagampo nato short, brief, and direct to the point. Mo na ang gusto sa Dios nga pinangga kong mga ison. Okay? Now, dinhita magkaigsunan sa restriction niya gingon sa Dios. The way of Jesus full of restriction. It based upon love to God and His principles. Unsa may prinsipyo nga gusto sa Dios, unsa man ang pag-igugma nato diha kaniya mga pinangga ko nga mga igsoon. Tungod kay ang kasulatan nga nagayon, many will try to enter in but will not be able. Mga pinangga ko mga igsoon, the people believe that Jesus was a prophet, but not many believe that He was the Savior, the Messiah. Most people do not repent and believe on Him. Only few people follow Him. Yanuman. Yano ramang gyud nya gamay ramang gyud ang nagfollow, ang nagtuman sa atong labaw nga makagagahong mga pinangga ko nga mga igsoon. Atong tanawon. The Lord says, according to 1 Timothy chapter 4, verses 1 and 2, some people will abandon the faith. Kung sa hinungdan, nganong dili sila, itawag na to nga mutuman, musunod niya to sa Ginoo. Some people will abandon the faith in later times. They will obey lying spirits and follow the teachings of demons. Mauni ang makasusubo nga walandungon magkaigsunan. Tungod kay Ginoo, dili sila mosunod sa instruction nga iya sa Ginoo, kay matud pa nga din ilang sundon, ang matud pa nga din ang bakak nga ang espiritu, o matud pa ang pagsunod sa doktrina sa demonyo. Try to enter and abandon the faith because of liberty. Tungod kay dunay kagawasan. Try to obey lying spirits. Try to follow the teachings of demons. Subok pamalandungon magkaigsunan niya din. Pagkadaghan sa naning kamot nga musulod, apan dili sila makahimo. Niya na. Tungod sa gitawag na nga pagbiya sa pagtuo. Because of a new faith. Tungod sa pagtuo, unsa klaseng pagtuo ato lang tanawon kung unsang klase sa mao nga pagtuo. According to Dr. Daniel Scarum, page 300 at pages 36 to 37 about Pentecostalism o Pentecostalism, nagaingon siya din experience the basis of Pentecostalism. Kung sa gibasihan sa Pentecostalism, experience. Kung makadungog ka sa tao nga magsigil ag promote sa kasinatian sa kinabuhi, experience. Remember, that is the basis of Pentecostalism. Experiencing or experience not the doctrine. Lalimang kaniya na. Dili doktrina has been the principal concern of Pentecostal. Buti pasabot, ang experiences kinabuhi, maugit i-promote experience. Mga pinangga kong mga igsoon. Noon sa pagyon, there is no enmity on doctrine, policy, or any matter whatsoever except the spirit baptism and practice of charismata. Murag strange kayo sa inyong una-una, no? Pero atong tanawon, kung unsa ning gitawag na to nga practice of charismata. As strange, no? Paminaw mo ako i-define.
A strange physical sensation started in my hands and feet. Kana bang magkurog-kurog na ka? Ha? Primero imong kamot. O niya ang imong tiil. And gradually spread over the whole body. It was like an electric current. Imong paminaw nga murakag na kurintihan. Ha? It was like an electric current or as though the inside of my body was shaking against my skin. Tabantay mo magkaigsunan, di mo nakamatikod mo, kamura mo nakurintihan. Tungod kay sa inyong gitawag na to magkaigsunan nga din, hilabihan kaduol sa inyong relasyon sa Ginoo pinaagi sa inyong pagampo. Wa mo kamatikod, na according to them, muramog na kurintihan. Lips began to tremble. That is charismata. And as I knelt, a strange series of sounds poured forth from my lips. Nadunan na'y manggawas yung mga pulong nga din, dili ninyo masabdan. That is charismata. They give more importance to experience than to doctrine. Anyone who dares to doubt the person's experience is considered blasphemous. Labi, no? Ug mauni ang gitawag na to nga pagtulunan sa Pentecostal. Nga din ato ituboy ang eksperyensya kasinatian sa kinabuhi. I had miraculous experience. Ato kanunay isaysay nga din mauni ang ako kasinatian. Dunay milagro din milagro 1, milagro 2, milagro 3, milagro 4. Dili ba ka? Na mao kini. Similar experiences are reported in the New Testament. Mauran na siyang bahina. Unsay nahitabo kaniya adto panahon sa ingon nato nga bagong tugon. Therefore, my experience is true. Mato pa sa usa ka magsusulat, ang akong kasinatian, tinood. Mga kaigsunan, Pentecostal reason this way. Mauna, kining itawag na to nga, kasinatian. Ang pangutana, is it happening in our church today? Nagakahitabo ba ka na sa atong iglesia? Are you accepting these teachings? This is not the teaching on Seventh-day Adventist Church. Mga pinangga ko mga igsoon. Many will enter. Diba? Daghanan ning kamot nga makasulod. Niya na nga pagtulunan. Daghanan ning kamot nga gusto makasulod ni anang narudor nga nagasimbolo sa iyang ginarian apan dili sila makahimo sa pagsulod niini. Liberty conscience threatened. Sunod, witchcraft and other forms of neo-paganism. Atong tanawon unsa ang ilang core beliefs. The core beliefs of paganism. Experience. Kasinatian. Primarily based on personal experience. Mauna ang ilang beliefs. Type of experience is a mysticism. Kana di ay magkaisunan. Usa na siya kagitawag na to nga mysticism. Personal experience is more important than what one believes. Laliman ka? Kung atong tutukan ni siya, mas labaw pa din na siya sa pagtulunan sa prinsipyo ngayon sa iglesia, ang iyang kasinatian. Diba? An ultimate or religious truths are not found from external source of revelation such as the Bible but from experience. Kita ninyo? That is
paganism. Witchcraft. Unsa man ang witchcraft? Wakwak. Mga kaigsunan. Ultimate or religion's truth are not found from an external source of revelation, such as the Bible, but from experience, mga pinangga ko nga mga ison. Busa, nakanayon, matupa ni Witch Margot Adler's asserts, belief has never seemed very relevant to the experiences and processes of the groups. Nalirba ka niya na. Ilang gituboy nga ang experience sa kinabuhi sa tao mas importante pa kaysa doktrina. Kaysa pagitawag na to nga pagtulunan nga iyas Ginoo. Mao ka na. Goddess Worship, Witchcraft, Neo-Paganism, pages 9 to 10. A guide to cults and religious movement. Yes, many will try to enter. That's why they abandon their faith. Mainungdan niya din, ilang talikdan ang ilang pagto, tungod lang ni ining bahina mga pinangga kung ang mga ison. Now, what is your observation? Unsa may inyong obserbasyon mga pinangga kung mga ison? Is it in our time appreciating and claiming the way we encourage each other and we expound experience than the Word of God? Perchance we relate a lengthy time of experience. Dili ba ka magkaisunan niya din niya kita ni ining katumanan sa panahon? Nga sa atong kapanahonan, natuman ang nasuwat sa balaang kasulatan niya din. Matupa in latter times. Daghan gayud magkaison sa nahinay niya mubiya sa ilang pagpangalagan. Many will try to enter some practices that are not the principles and teachings of the church. Sulod, liberty of conscience threatened tungod niining New Age spirituality. Murag di kayo sa inyong paminaw, no? New Age spirituality. Atong tanawan, unsay ang ilang gitawag na to nga makita na to. They hunger for spiritual things. Mga igsoon, dili sayop. Nagigutom kita sa espiritahan nun na pagkaon. Dili sayo. Pero atong bantayan, na kung imong tanaon magkaisunan, mura siya gitawag na to nga, mura sa light. Di ba? Sakto gayud ang sinsya gani, Nya dunay flying fox, pero dili sa fox. Ginyapid siya, pero dili siya baboy. They hunger for spiritual things. And seriously, they need for a focused life of prayer. That is New Age spirituality. May isa, huwag ang imong focus ibang kinabuhi. Ampo na lang, ampo na lang, ampo na lang, ampo na lang. Remember the New Age spirituality. That prayer leads me to a richer quality of life. Mauni ang ilang pagpati niya din. Amato pa ang pag-ampo, mauni ang watod ka na mo nga din. Mahimong ang akong kinabuhi at ubangon sa Diyos magkaigsunan. Usa ka maayo at ubangan sa Ginoo. Demonstrate that the inner life is as important as the creeds. Natanaw ninyo? Yun sa inyo spirituality? Demonstrate that the inner life is as important as the creeds or the doctrines which cabal about. So, yan ang manggaling. Wala, wag din may mahimo. Ang church, way mahimo. Ang ato leader sa taas, way mahimo. Kung siya naa sa imong nauna, nga imong gibate niya, nga na yung sakto, wala din mahimo ang ato leader sa ato nga church.
Kaya naman, ang inner life nimo, unsa imong gibati, mao'y imong isunod. That is New Age spirituality. Unsa giingon sa atong presidente? According to Elder Ted Wilson, General Conference President, July 3, 210, nga kini nga pagtulunan magkaigsuunan, very rampant kini dito sa gawas sa Amerika. Unsa iyang giingon? Stay away from non-biblical spiritual discipline or methods of spiritual formations that are rooted in mysticism, such as contemplative prayer. Kasabot mo sa contemplative prayer? Kaning contemplative prayer magkaigsunan. Kalamang gitawag pa na to bang nga doon na mo'y panahon nga muhatag yung mugahin yung wa may problema ng mugahin tag panahon nga magamputa. Kanang gitawag pa na to bang sa laing pinulungan nga pulong meditation. Kana bang mag-meditation ka na diha, nga diha nakataas, nga makurog-kurog na ka diha, unsa na ang imong reaction, imong gibati nga din, naana, mauna, o nga din ang Holy Spirit naana diha. Mga kaigsoon, that is contemplative prayer. Centering prayer. Ang sentro sa imong kinabuhi, ampo lang nga ampo nga ampo. Wa na kay pangabudlay diha. Sige nagligramo ang imong panimalaya rin unsa may imo ikatampo. May tungod sa problema. Iampo talang ng problema. Mga pinangga kong mga iso. Unsa gingon? Let's they are promoted. They are mystical practices rooted in spiritualism. Ang tambag sa atong presidente magkaigsunan, di kaya na ito na. Huwag mao kini magkaigsunan. Ang gitawag na ito nga, nagakitabo, labi na gyud sa atong nga kapanahonan. Mauna mag-is ang pangutana. Is this really in our church? Kini baka mag-iisuna ang nagagalitabo ni abaka kini sa atong iglesia. Many will try to enter in. Yes! Pagkadaghan gayud ang musulod ni ini. This is the fulfillment of prophecy. Ano yung kaingon ng kasulatan, who unto you? Alaot ka kung na ang imo nakita nga naa ka diha. Kay ikaw ang katumanan sa unsay naswa. Mao ka na mga binangga ko ng mga igsoon. Dosa, many will try to enter but will not be able. Beloved brethren, try to examine yourselves, ourselves. Are you caught your conscience stricken by the snares of Satan? Gambling, utang, mysticism, neo-paganism, spirituality, and Pentecostalism. What the Lord says about gambling? Niyan natin pagtapos. Pasaylo ako ninyo magkaigsunan niya. Doon natin pahimang no. As a father, as a church pastor, tulubagon sa mga ministro o dili musulti kung unsa ang kamaturan. O kamo nga mga membro nga di magpatoo, wa na kami tulubagon niya na mga pinangga ko mga iso. Unsay gisulti sa Ginoo. Kay mo gina liberty of conscience naman tayo kagawa sa atong konsensya, di ba? So di ka mapugan. Apan unsa may gisulti sa Dios. Mahitungod ni ining gitawag nato magkaigsunan. May tungod sa utang. 2 Timothy chapter 3 verse 4, mabudhihon. Mabudhihon, mapasagaron o karposo kayo. Palabihon o palabihon nila ang kahilayan kay sa Dios. Unsa na siya?
palabiyon nila ang ilang kalipay kaysa Diyos. Malipay man na sila nga mupatad. Malipay man na sila nga siya matuban na simba ko uroy o magkadao. Tapay simba ko uroy. O swertihon di ay. Di ba? O sa kisulti sa balang kasulatan, malabihon nila ang kahilayan kaysa Diyos. Actually, magkaisulang kahilayan na siya. Kanang involved ka ni ining itawag na to nga unsay scheme sa kalibutan, na inyong paminaw okay. That is, iyon na itong pleasures niya iyas kalibutan, niya gi-offer. Okay? Mauna. Unsa pag yun? Unsay giingon sa alagad si Ginoo, matter pa ni Sister White, samtang ang makatawan sa Dios magaduol sa mga katalagman sa katapusang mga adlaw. Itabo na. Tanong ninyo yung statement ha. Siya ro nga di ka mabalaka na. Nagtagna na na. Ano sa mga mahitabo? Siya ito kapalawanan. Ha? Katumanan na kung siya nitabo karon. Tanawa. Samtang ang mga katawan sa Dios magaduol sa mga katalagman sa katapusang mga adlaw, si Satanas nagahimo sa mainitong pakigsabot kauban sa iyang manunalunda bahin sa labing malampuson nga laraw sa paglaglag sa ilang pagtuo. Kung siya'y nakita ninyo karon, na inyong gibiyahan ay tikat ang inyong uma, ang inyong paningkamot kanito inyong gitalikdan tungod aning scheme karon laraw si Yawa, timan-an ninyo nga din usa ka na kapaglaglag sa ilang pagtuo sa atong pagtuo. Ha? Mao na mga pinag-umaysoon. Iya pag yung gisumpayan. Counsels to Stewardship 175, ang tanang butang sa patigayon ni Satanas nakuha sa usa ka taas nga bili. Kinsa ka patigayon ang taas nga offer? Ha? Pila ka milyon ang labay nga katong jackpot sa loto? Pila to ka milyon? Grabe. Diba? Pila ka porsyento nga din gipadayon kanimo nga din ang imong kwarta, mao ni nga porsyento nga imong ginansya. Unsa giingon? Ang tanang butang sa patigayon ni Satanas nakuha sa usa ka taas nga bili. Ang mga bintaha nga iyang ipasundayag usa lamang kalamat sa katanaw. Lamat di ay maison. Mauna nga kita nga mga membro sa Lord sa Iglesia apil taglamat. Kaya naman, pagkadaghan sa makatauhan sa Ginoo na biktima ni ini, bisan pa man ang mga magbubuhat sa Ginoo. Ha? Ang taas niya mga paglaom sa iyang paibok, gikuha uban sa pagdala, pagkawala sa mga butang nga maayo o balaan o putli. Kita mo na. Asa na diha ang balaan o pagkaputli? Wala na. Kaya naman, ang naa sa una-una, dako ginansya. Makadaog ko. Dako ang akong kita. Mauna magkaiso ng busa. Dakaan ang nagsulay sa pagsulod apan dili ang makahimot tungod ni ini nga paagi sa kaway. Pangaison, dahil dili kayo nato kay garantiya. Kung sa takadugay sa pagtuo. No? Kay kita nga dugay na sa pagtuo, mao ni siya ang sentro sa Yawa. Kita nga dugay na sa pagka-Adventista din sa iglesia sa paguntaas, kita mao'y sentro sa Yawa. Mao na, ato kayo kining pamalandon mo. Busa pagpatuon sa kahadlok sa Dios.